Pangotanon si kay wa ba aritas anti-political dynasty mangutanan sini kung former House Deputy Speaker Bots Pitsay o kanin 255,000 ka mga pulis nga mo'y suguon ni John Vic Rimulya ka mapangitaon ni Bato na pa ba kayo mabili? Congressman Bots, good morning! Mayang buntag, Oscar, o siyempre sa atong mga fans sa tibaw kalibutan, mayang buntag kaninyong tanan. Congressman Bots, unahon sa nako ning usa ka tawo gipapangita og 255,000 ka mga pulis nga gisugo ni Secretary John Vic Rimulya. Usahay pagsabot na to ni kong Bots, literal sabton nga wa na mabilin sa police station og maunin tanan. Di man siguro mga pasabot niya na. So, iya siguro kita kaanong directive na kung inyong makitaan si Bato, dakpo ninyo. Because there's around 200,000 policemen in the country. Pero dili man lisod hanapon si Bato. Dakhangot Bato. Pagkiko. Tindagan ng Bato. Tindagan ng Bato? Saka? Aris akos, ikaw maghiga. Lisod ba di manghanap og Bato di man? Kasi ikaw o ka, makakita magagbato. Naghala rin likod sa parking. Anyway, Congressman Bots, John Trier naman siguro sila koto mag ilang sesyon. Daghan magkataon ni pasalig ng mga congressmen, including senators nga, mapda sa ikalimang State of the Nation address ni Presidente Marcos ang kaning anti-dynasty bill nga mamahimo na yung balaod. Pero unsa may tan-awon mo Senado nga sige naman lang gailog ug bukog endless debate man gyud na sila kada adlaw. Hibalo ka ang Kongreso o ang Kongreso both House of Representatives ug Senado nalimtan ang katawhan. Correct yun, sir. Yes. O sa may imong makita sa balita, kudita, change of leadership, nabay imong nakitaan na ni manifest ang mga senador na kanina lay atong buhaton kay para sa kaayuhan ni sa tanang katawhan. Wala na. It's all about personal. It's all about politics. Susluuyas mga Pilipino. Akong Bots, Dito kani sa ato ba? House of Representatives, House of Representatives, why gihapon gihimo kung hindi impeachment, prosecution. So, asa naman ang kabahinan nato, be? Where is the welfare of the people? Nakalimtan na sa katawan. That's why I think in the next election, ang atong mga katauhan mupili ng usa ka kandidato na dili protektahan ang mga oligarch, dili protektahan ang mga politiko, kung dili ang katauhan mo unahon. Pero sir, napay laing nalimtan kami ang interest na mo unta di resibo katong flood control gyud unta kay daghana nakapaldo dire. Nawa mangpudnuhin na hinoon. Wa pagkakabahin ni nana. Matay, di ay among kongresista diring vice chair sa Committee on Appropriation tahimik kay nakakuha og 12 billion. Murag hilom ra man kayo, wa man pud mamahin yung kuno mga tao dito sa distrito. Labi na kung dili sakop sa distrito. Labi na to, no? Sus, paita. Muni 12 billion? Wow. 12 ang giingon sa Rappler og sa website sa kanang House of Representatives as Vice Chair sa Appropriations Committee sa 26 billion nga nakuha adtong 2025 budget 12 kapin ang iyahang distrito. Ang uban dire sa First District, dire sa Lapu-Lapu, dire po sa Mandaue og ang uban dito basta ang Cebu mo'y pinakadako 26 billion. So wa ko kay baw kay wa man poy flood control dito sila ha. I don't know kung asa dapat gipadumutang aning kwarta ha. Either parking or sagasa daw to. Diha. Well, siguro mga overpass, mga tulay na Y River. Si Edwin Garjula sa CWS party list og ang inyong congressman po sa inyo ha hangtod karon wa man gyud matay murag la swerte gyud tinuod kang giswerte sila hangtod karon kay wa man imbestiga. Na ay mga kaso nag-file o niya kompleto naman ang ebidensya. Base kung ang kuan ang
na ay parking sa congressman, na masyad parking sa ombudsman. Hasta nga. Mo na okay sa kayo. Di mo rin na tahimik kayo. Ang mga pari, pag yun, ang nikiha sa inyong congressman dito, sa Surigao del Sur, Congressman Boots, pero wa ba mag-apura na karon ug unsa na estado sa kanang pa maabot o sining bayan ang ilang gipayan nga kaso? Well, according to the ombudsman, he will be filing 45 senators and congressmen. So, kanang mga contractors. So, ambot ka na sa na-file, base i-file na pa nga 5 years from now, i-file. Bastang limalasas mga Pilipino. Kami na kami interest dire nga mapailan unta gyud og mga kaso aron mo tagam. But as to kanina ang ombudsman, ingon sila nga pertin daghang kaso, di ipang-review pa ano sa ani ma-review even kang Martin Romualdez gani nga kanhi speaker wa mangyapon ingon sa Mayo daw. Unya ulom na lang aliman man lang kaadlaw sa Mayo wa pa man ma-file. Karong July, magsona na sad ang presidente. 1 year ago, he said, mahiya naman kayo. Yes. Baka ngayon balikan siya, mahiya ka naman, Mr. President. Wala pang na-file. Risura. Ang interes sa katauhan, kanang imong gingon, Congressman Boss, nalimtan ang katauhan. Ang among interes, kami nalimtan po na nila ang flood control nga mo po'y usas among mga interes nga naon tay mga preso kay murag sila na mo po'y balik-balik nagyapon aning kongreso ay mapaita. You know, ibalo ka kung ako'y mag-advise sa atong gobyerno, whoever will be the government in the future, we have more than enough projects sa public works and highways. Our economy can move forward even without allocating flood controls. So, dili na nato tagaan og dako ang budget sa public works. Ang atong tagaan og dako na project ang para sa pagkaon. Lagi. Kaya himalo ka kung matuman ang saat ni presidente na 20 pesos a kilo ang bugas, ang katawhan dili na mo kuan, dili na mangayog salary increase. Dili na pud magsigig pangayog AX, AKAP, unsa pa uban ya? 4 piece. Ang mga tapulan mangayo mangyot. Sus, lisuras kahimtang karon og imong imong tan-awon dire nga mga kamerkaduhan luoy biya kay gayo unya hinay kayo ang dagan sa ekonomiya unya ang atong mga senador why undang debate hangtod ani mga orasa unya ang kana laging anti-dynasty bill kato mga presonon nga dakpunon wala pa pirting lisura man ang ilahang kahimtang wa may undang away lag-ilog sa bukog. Tinood ka. If you go to the, kumato ka sa mga palengke, ang presyo sa bugas, 60 na. 60. Sus, gabi ha. Ibalo ka, Oscar, last Sunday, nag-transplant niyo Japanese rice. My company, Double Harvest Fertilizer, in cooperation with the Japanese company, HSS, nagtanom mi og Japanese rice for export to Japan. So kaning among gitanom F1 kana, we are planting 3 hectares. Onya kay ang yield niya na moabot man kana ng mga 7 to 8 tons per hectare. Ang yield niya na makatanom mi og around 900 hectares. Dako so pero F2 na kana. F2, so up to F3 lang yun ang tawag ani ang similya. So onya magtanaw na sa tag F1, mag-import ta from Japan ng mga 2 tons aron modaghan na ang atong katamnan. Congressman Potpot sa tika kanang F1 mo na ang first generation gikan sa binhi sa Japan. Mo na first generation kay na may male and female sa rice. So imo ka na i-cross-pollinate. Pag cross-pollinate nimo mao ka na ang F1. So ang hybrid F1, F2 up to F3 lang siya. Dili na pwedeng F4. So kaning ni karon ang kanang second generation F2 gikan na sa katong binhi nga nakuha sa inyo ang giani sa F1. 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 Ganong So, kutob ra mag F3.
dili naman maayo ang kwan, ang harvest. Dili na pareha sa original. Bisan paggamitan nimo og double harvest nga organic fertilizer? Dili tungod sa dili mamunga. Mamunga na, pero it will not be the same as the original na Japanese rice. I see. Di man siya na palito na sa hapon. Usam na? Hatag ra? Di na, kay F4 naman. Okay. Di na sila mo tanom. Now, Ang tudla sa F3. Congressman Bots, og ingnon nimo, kaning duha lang, kay di man nimo mausab ang gawas og dunay charter change sa atong konstitusyon, kay DepEd mag education may pinakadakog budget. Taga nimo ang second priority dapat agriculture dahil kaning DPWS construction man eh. Now, asa man ka naapabagitay igong pondo, i-consider na to nga sa inyong panahon ni Presidente Jimmy Pinoy Digong, ang utang nila gitotal mas labaw pa kaning kang Marcos karon ang sa tulo ka mga presidente gitotal nila mas dako pa ang nautang ni Marcos sa nangaging tulo ka presidente. Na pa ba'y mahibilin o na pa ba'y mabudget bahin ani? Well, unang-una, the economy has really to improve. Aron makabayad da. Bawasan natin atong importation. That's why, sa energy, ang akong suggestion is to build nuclear power plant because our second biggest import is for petroleum. Petroleum-based products. Mao na second biggest import. Apan, og magputang tag nuclear power plant, we will have a cheap source of energy. Ang atong mga sakyanan sad, dili na mo gamit o gasolina o crudo, kay electric na sila. So, ma-reduce ang atong dependence sa petroleum-based products. So, maski makira pa adlaw-adlaw ka ng oil producer, di na maapektuhan kayo. My suggestion is to build a 6,000 megawatt nuclear power plant in Luzon, 4,000 megawatt in Mindanao, and in the Visayas, another 4,000 megawatt. Di di magsilbi ning solar power plant, Congressman Boss, nga may daghan kayo? Okay man sad na, pero mahal kayo. Mahal. The cheapest source of energy is nuclear power plant, followed by hydroelectric plant. No, dili di pwede ang gobyerno mo invest ani nga dapat ang gobyerno kay aning ipera lo og moingon ka di ba allow ra man ang cross ownership kun ang gobyerno mo invest unta ani Congressman Boss pasig makatabang ni kay mas dali ni kaysa mag-build og nuclear power plant samtang nagtukod pa tag planta ari sa ta sa solar in the meantime kay makatabang man pud ni. That kind of my solar, pero the power rate will still remain the same. So, dili gihapon nato katabangan ng atong mga katawhan na nagbayad every month sa electric bills. May problema sa atong mga kababayan. Number 1, presyo sa bugas. Number 2, presyo sa electricity. Number 3, presyo sa tubig. So, kinay ma-address kinahanglan, ma-address nato. These are the basic needs na kinahanglan atong ma-address. Unsa may update anto kinsa ni sao atong imong bill nga himuon nimo nga kanana ang departamento ang water igawas niya nimo gikan sa diin. Kinsa ni sao paghuman sa imong termino kung bots? Ang bot kung kinsay bright ha. Wa ka kay palo. Mura wag nawa na hinuon to pagbiya ni mos kongreso, nawa na hinuon ang problema karon kay padung na ang gitawag og super El Nino. Kadto og nahimo patong balaod definitely na untay mabudgetan na unta to karon nga murag gamit kayo. Kaya maka-focus man sa kuan. Maka-focus man diha sa unsa pa? Sa kahin siya. Tubig. Pero problema kay wa man po dito sa Kongreso ubos may balaoranan, ni Senado di po ka karon nga panahon di po ka maka asa kay nagsige na po nagdebate kada adlaw hinuon. Kada adlaw, kandidato namin si Sherwin Gatchalian. You only do that if you have 13 already votes. Then you say, okay, move to vacate. Pero kanang wa mo niya, magpropaganda mo na ang inyong kandidato si Sherwin pagka Senate President.
Dili na maayo because it's divisive. Now, pananglitan ko, right. bots, nagsingabot ang impeachment trial ni Vice President Sara. Ikaw as kanhi, Deputy Speaker, ang ngayon ba po siya? Or posible bang muhatag ang unsolicited advice ngadto aning mahimong Senate President, assuming nga si Sherwin nga di man siya abogado? Si presiding judge o justice? Well, choice man na ng mga senador. Choice na ng mga senador. Na kinahanglan, ang inyong Senate President is a capable leader. When you say capable leader in everything. So, when it comes to qualifications, adaghan mo din qualified diya sa Senado? Unahon to Robin Padilla o si Lito Lapid. Di lang sa kumukuhan ng pangalan sa ila. Now, pero ang ngayon ba nga mohimong di ba tingali lison ba tingali kung lison boss o ang dili ang presiding justice o judge sa impeachment court ang dili abogado kay lahi man ni og kay political o legal man ni base sa ebidensya ang ipresenta sa prosecution mahimo ba ni sa inyong tan-aw murag una pa man higayon. Sakto gyud ang imong panlang tao kay ngani if we impeach the president, ang magiging chairman ay ang justice of the Chief Justice of the Supreme Court together with the Senate President. Balatong kang Nini Pimentel o kang Chief Justice Davide. So, mao ka na. So, lisod-lisod sa nang kayimtanga. So, kung si Sherwin Gatchalian, he needs a guidance of a lawyer. Or kung ako niyan Chief Justice, kalkitan duha dire. Kaya mag-hearing ko na, mag-hearing and you have to make rulings. Mag-ruling man ka. Lagi, ikamay mo. Mag-hearing na, we have a motion, I move, kaya, so, mag-ruling ang kuan ng presiding judge. Now, Congressman Bots, unsay imong tan-aw ani, balikan na to para sa mga namino nagandaganing taga Mindanao din nga tuas gawas. Mo tan-aw unya unsay imong mura mag nasuko og mayo taga Mindanao ni kani Senador Coco Pimentel nga si anhing Senate President ni Pimentel nakigbatok og mayo ni Marcos karon daw niingon nga gibaligya niya ang kalag sa iyang amahan ngadto sa mga Marcos. Unsay imong isip Mindanaoan? Unsay may imong tan-aw ni? Tanaw na mo, mahalin ka ang kalak ni Pimentel. Ang bayar na to, Marcos. Kung mahalin, pwede niya ibaligya. Paano di mahalin? May baligya ba di ay? Very smart. Ninomdom ko Henry Umaga Diaz na kung bots. The smartest man in Congress. Kuyog ta dito si Miss B in interview ni mo. Ingon si Henry Umaga Diaz, the smartest man in Congress. Hindi abogado pero pinaka-smart na sumagot. Anyway, kung what's sa imo tambak aning mga naminaw na to kasi wala gipulaan ko sila paminaw ng kumbate tagay ko ng advice bubo lang. Ayaw na lang ko paminaw diha. Trabaho na lang ta. Ako bitaw, di ko maminaw. So, in my private capacity, I'm doing this, planting Japanese rice. First, to export to Japan. Pagkatapos, og daghan na gyud at mauna yatong ibaligyan Japanese rice dinhi sa Pilipinas at a price that is very, very affordable. Naisibo na kung bots. Parang litan. Og na interesado magtanom, ing na lang ko, tawagin lang ko ka, og na ay mga rice field diha. Pwede. I can extend the program to Cebu. I can extend the program to Mindanao. But this is the first time. After this, we'll be planting around 900 hectares. Dako na yun. And then after that, probably we'll be planting around 2,000 hectares or 5,000 hectares. So I can extend. Ako pwedeng og na interesado diha sa Cebu. Pwede.
we will extend the program, no? So, On kami na condition that ang abot, kami mo palit. Oh, kami binlis at may gamay rin kong boss. Aw na, may yun mabilin diha. Ang hot daw diha. Ang hagdaw na namin. Anyway, kung boss, akong ipahibaw ni sa mga naminaw pod og sa Isibya na, isibya. og sa among provincial government tungod sa ilahang food security program akong isuwayan og ingon pod ang provincial agriculturist og ang provincial consultant on food security and agriculture. Pwede. Kay, nagka-istorya naman sa admin ni Congressman Ace Durano. And I told him about that program. Siya may siya among admin. Siya may admin. I see. So, ugmuan na ako, tawagan ta ka. Sige, kung boss. Sige, amping kanunay, may buntag nimo. Salamat kayo. Maayong bundak. Daghang salamat o sa atong mga pinangga na mga listeners ni Oscar Pasaporte. Maayong buntak kaninyo. Mata magigala ang gihulag ko. Kuyog bininto. Kuyog ta ato tayo sa BSBN interview na kong Henry Umaga Diaz. Ano bang Diyos at Public Affairs Program? Ingo si Henry Umaga Diaz at tumagsa, the smartest man in Congress, hindi abogado, pero ang galing ang sumagot. Ito, si Congressman Boss Pizza.